karon guys, para humana mong pagsulo mong gibahin tong among gipabukalan guys, karon mabutang kami sa palihan guys, among ibutang ni gadto. So kini guys, pwede ato ni ibutang sa sulod sa palihan. Kaya makita man yung kwan oh. Mo among sa daplin oh, daplin yung palihan para nga among kwan guys oh. Mo ni among ang kibaling katong Catcher Pro, daplin mo sila niya sa oh. Daghan na mato pero ilay ta mo kumpiyansa kay sige kayo na ko, napay mo suro-suro isto nga ani. Mamagi tong sa tunga itong naidawat nga bunga guys mo nga ning buhat ko ani para nga ang magsuro-suro gusto nga palit nga fruit fly makuha paghapon guys kinamang isay po nga nakalalay laki nga sa kapal nga magtagat ng kuan ari na sa makitang upas ba eh wala ito tunga siya guys mga akong di kuan dito no gusang pag picnic kinani nga maning planong gibutang guys sigma kuan na pwede na mo tanig atual ning kuan na atual na pud siyang ilisan lang pong paon nya magbuhat lang butag lain na pong kuan lain na pong kinininaning molasses o suka pwede og way suka sukar nako sa katong sa tulak adlaw guys ngay masulod ani guys namang mosalom na siya diri sa kuan siya mismo mosalom jud sa aning sa ilalom kay humot man nila kay suka man og molasses kung gisagol. Kaya tubig atong ibutang guys, pwede man tubig guys, pero maghulot rin pag kano siya mahagbong o sa mamatay. Samantalang kining natural si katrak natin ibutang, maari siya mismo makatumaho siya sa maho sa tuba. Musulod siya diri kining isa guys, giduhay ko ni pauno gagmay man. Giduhan na upa, man akong gitambos sa tuto palihan guys. Makita tayo mga 5 or kuan ga kaya ato lang po ning bantayan sa kining budaghan na po ni kay siyang nahomol diha nga mo na po kabatugan ang fruit fly ato lang po siyang ilisa na po ato lang i-monitor pwede mo siya basta-basta makasod ang tubig guys kato pagkabuhat sa bintana tababaw man ang abre moro ka tudlo niya sa pagbuhat sa natural insect attractant matawag habang organic natural insect attractant nga makuha niya ang bayi og laki di pareha atong katong Catcher Pro or Supernet yang makuha ato pure laki ra sa ato pa kung na magsuro-suro itong atong palihan nga bayi nya namagay labi na bagsig ulan mao di na kito makakuha ng baho ato labi siyab sa ulan na po mosuroy ring nga laki mao pahanap pud ang bayi inikikot sa atong palya madaot na pud siya guys pareha ning inani dagana guys maikutan ni guys madaot maging palihan itong ikutan og bayi nga naupahan siya sa laki kaya ang bayi guys sige kayo nako dili siya mo pilit atong Catcher Pro or katong Supernet pero sa kini bayi og laki basta mo sulod dire mo inom dire patay gid siya sa ato pa makuha niya ang bayi og laki matumboy bag mabayot og maor na daghang salamat bunta guys karon akong ipakita niyo guys kato among gibuhat nga atong gibutag paon guys atong gi-fabricate nga duha ka plastic bottle nga empty atong kitakubag isa nga walay buslot ang isa na ibuslot kini guys kuan tay makita ri nga fruit fly diri kay naa so na ambak na sa kuan guys atong gibuhat atong natural insect attractant nga molasses og suka na guys sa akong estimate guys mga kaya mga sobra 20 o 30 tahon ang nakuan guys nara guys focus camera guys gawas na luwang kanang mga pako guys mga fruit fly taran kay og di tubig ra to ibutang guys mapundor sa dire maghuwat ra kanu sa hagbong tubig di para atong atong gibutang natural insect attractant nga masulod sila di sila maghuna gawas kay musalom sa to kay humot silang panimaho ning suka ug molasses nga atong gipabukalag so sa 15 minutes o 10 to 15 minutes nya kini pong paon na to guys nga kuan nga paliyang ang mga daot kung inaay nang porma guys mura na siya malaya lami man ang kuan guys kining palya nga mga linguhat mo itong ipaon kindi siya malata di siya mahagbong dito sa tubig hindi ginaan guys mo sa malay ato lang siyang ilisan dali ra pagkuha guys ato ring ibto ning kuan ni abisan tong bintana man to nagbuhat ang bintana para sudalan sa paon ato lang siyang ibton guys ibton taning kuan kuhaon taning alambre makuot man tayo tong paon dire ini siyang ilisan na pod og paon atong monitoron nga ang paon perminting gilo tan-awon sa fruit fly para ma-attract sila sulod kay bisag layo pa sa gagawin ito panan good guys ako na mo ang style ko ay mga paon di ma-attract ang fruit fly nga mabayibag malaki magsuroy-suroy matumboy bag mabayot kay wa man siya makita ring hilo kung maduol siya usa pa sa masulod kay humot man ni silang palimaho pero dili kita as nigdaganan ang baho ani guys kining suka na to molasses lahi sa katong Supernet or katong
Catcher Pro. Karon guys ako lang pa nang giputlan sa kay di na ko putlan igsulod dire musira na siya sa bangag noon dire may man tong di sa kadi po masirahan ni bangag pababaw guys kay musulod ang fruit fly di pa sa ka magadahan mo sa ato pa mo inom ating hamot ka suka og molasses. Igsakay sa babaw kabi nagpakalusot siya dito matrap siya po siya dito sa tuig balik niya makakuha na siya nga humot man mosalom siya mo ning daghan guys nga daghan yung nga kuan guys daghan nga humol nga matay na salom sa tong molasses og suka. Sa dapat ani guys oplan guys napo gibutangan ni nga kuan ako gibutangan ni nga katong Catcher Pro pero wala yung mo kumasa nagbutang man po kuan para nga kuan po guys para gyud nga taas guys para gyud nga tilok bitong nagsuroy-suroy po sulod nga ako pang putlan guys kay taas naman di po masusa kung paano kini guys sabot tong muro na po siya malaya di ni siya matagak diri sa molasses og asuka kay mag-anam siya kay kakuan makuan mo siya mukaging na siya diri ato na pong ilisag paon kung kuan na malaya na po siya pero tusukon guys ato na pong bandayan guys nga dili siya mahumol diri sa atong natural insect attractant nga gibuhat pero mahangir siya para inig kuan dili makalatay tong supla tong fruit fly nga masulod naraman ko ako ato ra idumdum sa banga guys more ni technique sa kuan nga pag-control na to 100% mag-control tong fruit fly ani guys kung wala kitay kung ang video ikapat atong Super or Catcher Pro pwede daghan lang itong butang atong palihan ani nga magbutangan to mga 20 ka bukin ani total kini mga plastic bottle nga kuan imti pwede ra man mapangay na mga tindahan ani mga kuan ug pwede ko na sa mga kuan guys kasi mga basyos tubig pwede itong buhat ng ginani tulad pong siguroon nga dili kay ngangan itong bintana kay basig na po ibang fruit fly nga masulod hinoon masulod naggawas na po sa balik kay mami itong gituyo guys nga inaani itong fabricate sa mitana bintana guys oh ato siyang giabrihan og gamay pasulod ang atong kiniyang tulak kay di na siya basta-basta dali kagawas kay magnaali na may igbahadan niya igbalik yung lusad sa fruit fly magnaalihan man siya nagbabag man dito bis mo gawas siya dili siya gawas kay mo diretso na siya kay humot ng pune mga akong gika kuan ninyo sa kining bagong technique nako sa pag-control sa fruit fly effective jud kay guys kay kini guys kuan plan mga naplan sa mga unom kaadlaw isa ning kay duha may gibuhat na mo guys inani po kadaghan na mga hapit 30 po kabuk fruit fly nga nagahom na ang hulom guys na yang pako niya silip kayo tanan na mga pako kag mga fruit fly na tanan daghan kay nga sulod di ta og tubig pa lang ni guys siguro karong panahon na ang mga fruit fly nga nasulod nara diri nagtapukay nara siya kay bugtuo siya makalusot nara siya diri so og tubig ra to ibutang pure walay dili natural insect attractant dili siya makaunhon nagsalom diri kay di man siya humot di silang panimaho dili humot mo mga og pagbuhat ta ginani magkuang kita natural insect attractant kung wala may molasses asukar tunga sa kilong asukar tunga sa litrong suka o 1/4 sa kilong asukar 1/4 po sa litrong suka para nga ma-attract ang fruit fly kitaan ni musulod igsulod musalom gisa diri di ta problema kung saan papatay kay tubig ra tong ibutang katong nagtapog ning fruit fly maglibog kita kung saan pagpatay nga agsudlon tatto atong pang-irokon nga to man sa sulod may man tong natural insect attractant to ibutang kay murag siya mismo mukuan gisa mo salom di ani atong ibutang kay humot man siya ug maor na og daghang salamat sa imong pagsubaybay sa among YouTube channel natin yung nasabtan ako pagpasabot kay Bisaya magayri kini makarelate yung mga kuan guys tagamin na naman ni guys kay gituyo ko ni vlog nga na itay vlog nga kung tantaan sa mga vloggers kay wala mga Bisaya nga bersyon magbuhat jud ko para kasabot kita mga Bisaya karon guys akong ipakita nyo ning among muni Catcher Pro na mo guys nga magbutang og grappling na muni yang kuan guys kuan na rin murag naguna rin gamay atong mong gibitay nga kuan katong among natural insect attractant nga naipaon muna itong i-daplin kaya ibig pangtunga guys pang daplin ni siya may utong butang labo itong natural insect attractant kaya buhag na ay mo lapaw dito itong nga masusuroy nga bayi baron o laki matrap na dito makuha po niya pero wala mo yung kapalit ani guys pwede gin mo kantorang itong Catcher Pro pwede po gin mo katorang yung buhaton yung napilit guys kini guys kung tanaw gani mo ito po nyo nagkanang na puros na pilit guys anay kabatugan ang kining fruit fly inyo na po ning magbutang na po mag-ilis nga katong yun akong ilis nga plastic bottle nga empty para mabutangan na po yung bagong katong Catcher Pro o maor na ako kapakita nyo kung saan pag-control ang fruit fly nga 100% makontrol nga ito sila di maghatag ka daw itong sa klaseng gulay o maor na daghang salamat.